So ayun mga katotos, maayong buntag sa inyong tanan diha no. So for today's video, so house reveal ta. So sulod sa 3 years na akong inandam. So nahuman na jud ang balay no. Sana all. So atong duawon karon kay ingon sila na abot-abot akong gi-order nga sala set o among sound system o among flat screen. So papami na malhin kay gusto na ako ba nga balhin na mo ito kumpleto sa ang gamit bago mo balhin dito. So karon na kini nga balay amo sa siyang ayuhon tapos balhin na mi dito. So tara. Ubani ko inyo ato awang balay na napahimo dito sa Esmeralda. So tara. 1 hour later. So karon mga katotonos na dala sa akong balay. Atong tanawon kung okay na ba ni dire. Ay. Si ate. Dami na muyo. Oh no! Sumri. Ayo. Ayo. Hoy. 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 Anong nawa mo dire? Ako man ni balay gipabuwat mo na butbut mo magpuyo dire. Sa inyong balay. Oh. Balay na lagi na mo na sistiya. Balay ba sa mga mo? Di pa bantayan sa mga ni. O sige mabantayan. Kabut-but pa yung kagsugba dire. Ayaw ba? Ano, balay ba sa mo? Matay balay sa amo nga. Pila na ni katuloy na ko binuwat dire ba? Bola lang yan. Oo, sige. Inyuhan yung balay. Tagay kong titulo, beses titulo. Titulo. Oh, beses titulo. Wala man ni titulo kay Rights naman eh. Ano ba ito? Iklipoy ko yung ilong ni mo. Ayaw ba? Kasi, right. Sumali, kanta pa ng right. Rights? Rights, dili left, rights. Una siya. Dali, right to, right. Ikilit ko ng ilong right. Ako man ni balay ano mo. Ay, Daman di- mo dire. What are you talking about, man? Dili kami nawa. Paghulat. Di ba ulat? Paghulat lang. Mga punde kag balaya. Paghulat. Kani. Wang pun gini semua harun. No! God, please, no! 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 Abang si right. Taysa. Pwede ka kasuhan na na. Pwede ka kasuhan, dada ka sundang. Kaso, so ikaso mo ni. Sige kasuhan na. Illegal possession of fireball. Fireball. Parbo. Oh, taysa. Yan. Makasuhan ka na, dada ka sundang, makapatay kang tao. Kasuhan ka na. Oh, sabi ikaso mo ni. O sige kasuhan na. Oh, si kaso ni. Illegal possession of bowl. Bul? Oh, bowl. Bul bula? Sundang. Sundang? Sundang, oh, gibang ko dyan naman sundang. Bol sundang Patakara ka ba? Ako dyan ang gawas mo na. Ako man ng balay. ucig gawas. Right. No. Taka mo pangangkon ha. Inyong balay ni sa muang amo. Kami gipabantay dire ang kuno ninyo. Sige. Tistig balik dire kay di gini manggunit si mong liog ni undang nako ba.